Sa among panagkita ni Idol, guys. Sa among usang panagkita ni Ma'am Amy, guys. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Lord God, salamat sa pagkaon Ginoo nga mihatag sa mong tubangan Ginoo, Lord God. O salamat sa dugang tuig nga imong gihatag Ate Flor, Lord God, dugang basog sa lawas Ginoo sa iyang kinabuhi Ginoo, Lord God, ug dugang blessings, dugang kaayuhan Ginoo sa ihatag nimo sa iyang pamilya Ginoo, Lord God, sa katimim Ginoo, Lord God, sa nagpinansaan nga pagkaon, Lord God, sa nagluto tan Ginoo, hinaot Ginoo kaning pagkaon sa tubangan Ginoo, Lord God, hatag kabasog nga lawas sa among kasatagsa nga kinabuhi Ginoo, Lord God. Salamat Ginoo sa imong gihatag nga dugang blessings pa nga maabot siyang kinabuhi Ginoo. Ipay. Lang! I will throw this away. Hindi mo anak lang, mag-itripingan, di ko lang. Ano man, dyan sa ka? Ako, tuwa ko rin siya kitimungan, kung saan ka ko ato. Kapday? Guys, kanuna gyud mauwahay si Ma'am Nimpa. Hamas kuya. Tos ila. Tos ila. Hi guys. Digi ga maot ihang kuan. Ga maot ihang tiyan. Ga balik-balik ka silyas. Nga naman ang karne good. Kupti dayo. Bijuhin mi day kay magkuami sa iro. Hi guys, gaya sa ating Lili, gipangita naman ni taga Cebu kayo wala kuno rin. Maadi ay nagtaga si Kami tubig te. Saan man niyo eh? Ja. Isa nagpamot si. Sila sa Alex nausog lagi ang plano kay mata di majud madaday kay kalibanga man jud ko. No, may siya. Kami tiginom. Ni na magtanduay. Birthday man gabi sa mong apo. Ja. Kuan tapos siya magkaong-kaog karne. Yung sa kuan tingali to sa isa ng prutas ba nga nay usa nga na? Salad. Salad. Pasigwa na ko na. Tingali. Kano sa mga ni sila nana, Ma'am Flor? Dapat karon to, karong 4 ba to 4. Oh, kay pista man anta. Dito sa Tunga na tong sasawan. Tunga na to. Hindi kaya na sinday kamay dai. Kana. Hari ta dari mag picture. Dasa na mag picture. Ate mo kamera dai. Bising das Marcos di. Yun siya tuloy. Gauna ka. Nauna pa. Ano to eh? Hindi Marcos ta dai. Ako siya kung sagwihin da. Naku ka! Look sexy. Naku, tabi ka, pag kumain ko nun niya, pag kumain ko nun sa kuhan. Inom pa. Toyo. Tuyo. Salad. Napay yung GoPro. Oh. Kaya mo ko Mamili, mga hata. Napay mangga. Napay Pepsi. Napay fried rice.
Mga nakakita na na. Kasi mga ikaw mag-pray. Pray for me. Binayin yung dalili. Pray for you. Kasi isang daga. Tuan, uli nagalis siya na. Uli, balik na uma. Nang. Hindi bula-bula. Akin eh, kumay mo na. Basta kan ugma na. Mag-picture ka taon natin sa imo. May picture nga. Di mana naman to dito? Sama diha. Dadaan mo ko sa family house. Hi guys! Subscribe at i-release YouTube Channel. Pizza. Uy, hindi. Kamera sa. Ito na kay Marcos, na kamera yung iPhone. Pag ang iPhone, on man. Nag-video man. Isa di mapil. Di Jen, ada kamay mga ka, budget Jen. mo. Nag-selfie na lang na. Di ada na kamera. Di agis salit. Di. Unsa man te video ni te? Picture. Picture. Ali, ati. Ito, kay gamay ka. Okay, 1, 2, Ate, ato ba ate? 3, smile. Isa pa. 1, 2, 3, smile. Sige. Dali. 1, 2, 3, smile. Isa pa. Wag pagkanji ha? 2, 3, smile. Kuha natin natin. Ano pa? Sige na. Ikaw yan ko lang. Ikaw mag-birthday. Hindi sa na. Kina. Pwede sa nilahan sa mga. Asa man ang kauban? Dato ko isa si Dodo lagi is. Tunali ko. Kaniyat na ko. Si Kuya hindi pa mukaan. Dato man. Saglit lang. Mataralan sa. Graduate na sila college te. Waoy ka. Ito. High school pa. Avid go. High school. Ulit na muna. Asa sa ibalik ni Panday? Salad. Ate. Ate. Busog ko kaanjo ma'am. Kat ni kaanjo kus. Ni tilaw jo kus cake ni. Dengan ani. Lang! Hindi mo anak lang, bagi-trippingan, di ko lang. Ano man dyan sa ka? Apo, tuwa ko ni siya kitimungan, kung saan ka ko ato. Kapjay? Doon na pag-isip ha? Trippingan na po ko. Ano sa ilang reunion sa hapos? Ibaw ka? Kapjay? Okay ba? Di naman inactive naman ko ana. Ilang reunion Huwebes taman Domingo. Ay so mo ani jud na nana di ay. Ito sa... Kay di man na dili man na mo absent. Always. Di, sa pamilya naman nila. Oh dili diri sa kuan kan duaw. Di. Ah. Ilaro ng Miriam. Isuon. Ah. Fifteen pa man nga pista sa kuan. So ilang niriya na ba? Hapos 15. 15? So before 15 na sila. Nakaw, tripingan dito ang gitana ka. Anong tripingan ka ko? Nagsiyasi. Tribingan po ka. Lagi. Mga bata ba? Tribingan doon siya gaway. Ngano ka ha no? Wala na. Bakit dito? I will cut your hands. I will cut your hands. What's that? What's that? Kailan may dal sa anak? Kailan may nanay ng istorya? Three.
Because he's watching Dada all the time. That's why he don't know how to talk. Stop watching Dada, sleep, Go! No, sleep na in the room, cow. Pila yung limit na sa cellphone nila lang. No, Dada in the morning, man! Only at night, but why? Ano man ako? Only this time. Don't laugh. I'm not laughing. Ano biha? Mistake na sa tanay na. Dito na sa kwarto, mag-sleep! Ay, off na ako. Sige, ligo ka ni Kalisa. Ligo ka ni Kulpura na. Sige, sige. A few moments later. Magbabutan siya pa, masiya ba? Iyan nyo lang, no? Ha? Kamot na. Nadyo din yun ako'y maawayan lagi. Dito po, pawayon nyo lang. Brad Ernie! Dito oh! Na! Bakit doon ka? Dito mayroong Sabay tayo po. magandang dilag. Tabi tayo, tabi. Hinungwitan tayo. Ang tagal kong kumain may pagkaon nakatabi sa magandang babae. Oh, Pero ko kumain. Mahal. ngayon na lagi ko no. Dito, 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 dito. Dito. Lahat dito na siya mukha ko. Dito. Di na siya mukha. Dilim sabay no. Oo ba yung bakwa? Do, balbako ah. Asa man to? Eh, Asa na ito? ako Oo, yan. Asa na ito? Dito nga. Ano? to adi tingali dito. Yan, ito lang. Dito siya mukha. Pero mauwa. Hindi yan, Sim. Gusto ko ha. Dito rin na si babaw siya. Siya lang ha. Ay, Dudok. Wala. Hindi ako din si Dudok. Si... Hindi. Pala itong part sa motor. Magbero. Ikantahan mo. Sik, ikaw kinawahi man ka, ikaw kanta ha. Hmm. Bantay jud ka ha. Ano ginahong gatagay kagahapon? Sa wala madugay guys, niabot taga akong mister. Nakaapas ra gyud si Bert guys. Og dana niya ang ilang amo ang sakyanan. Gikuha na tingali ko ani guys. Kauban ni Alex. Wa pa day may muuli guys. Nagbuting-buting sila si Alex kauban sa anak ni ma'am nga si Marcus. Gisuri nila ni guys ni adto ni sila padong sa pantalan. Nagpalain ang mga batanon guys wa malingaw diri sa sud. Duha na lingaw sa may dagat. Si Bert hinuon ani ni kawas na mao pay pagsud sa maong panimalay og kini sila ani guys. Naglibot-libot na. Niuli na sila guys. Awa pagiday mudunggo, galibot-libot pagihapon ang mga batanon og nananghid di ay ni sila guys nga moadto dito sa kutkutan. Kutkutan or badyang. Mangadto din sila ani guys.
Guys, panahon na sa among pagpauli guys, na namilit namin ni Ma'am Flor o ni Ma'am Amy, Ma'am Nimpa. Nanguli na ni Ani guys kahapon na. O nagpasalamat ko sa birthday ni Idol kay lingaw pod sidya. Bisag kamera guys, pero amo jung gibanan si Ma'am Flor sa iyahang adlawng natawhan. Usbon ko Ma'am Flor, happy birthday. Amo ang may nitong happy birthday, Idol. Guys, kini among panimalay ngadto sa Kamam Imi guys, doon ra manggod ni Malantaw ra. So nagpambot namin nag-uli ani guys og lagi kay taob man guys, padayon jud mi ani ni labigar pa doon sa amo ang panimalay. Pasensya na guys, og maura gyud nilingaw nako karong adlaw. Og shout out sa tanang mga viewers guys. Ako mo ingon guys, bye bye.